Sa kalisod sa panahon karon, naghitak ang mangingilad ug daghan na usab ang nabiktima. Kini ang hinungdan nga nagpagawas og opisyal nga pamahayag ang Land Transportation Office o LTO Region 12 pinaagi silang Facebook page nga mag-amping ang publiko og ilhon pag-ayo ang ilang katransaksyon aron dili mabiktima sa mga mangingilad nga migamit sa ilang pangalan o nagpakaron ingnon nga membro sa ilang buhatan. Sumala ni LTO 12 Regional Director Macario Gonzaga, walay gipadala ang LTO og representante aron maghimo og training o unsa mang klaseng pagbansay kay sa LTO lang ginahimo ang seminar, training ug ubang matang sa aktibidad. Gipaklaro ni Gonzaga nga libre og wala sila nagasulisit o nagapangayo og bayad kung magapahigayon ang Drivers Education Center og free theoretical driving course. Gusto na natin ipaklaro nga ang LTO Region 12 Regional Office ang atong DEC, gitawag na ito Drivers Education Center na nagkakandak o free o libre theoretical driving course. From time to time, wala na nagapangayo o bayad o nagasulisit, no? So kung kinsa man ang mga nagasulisit, mga focus na, kung pwede, isumbong na to sa pinaka doon na opisina sa kapulisan, no? Kung pwede. Unya, magpasalamat din sa LTO kung doon ay mga concerned citizen na makatabang sa mo nga madakpan ng mga tao nga mga nagagamit sa itong pangalan unya na pangbiktima sa atong mga drivers applicant. So, usbo na po, wala na nagasugo ang atong buhatan sa LTO Region 12, wala nagasulisit o nagahangyo o mga donasyon o nagasulisit in terms of free theoretical driving course. Bisan pa man wala pa reklamo sa aktibidad sa usa ka grupo nga nagpahigayon sa training, andam kining muhatag og katin-awan sa isyu kay nakaabot na sa ilang buhatan ang aktibidad. So far, no, wala pa mang grupo, wala may nakaabot sa itong buhatan dahil reklamo na biktima sa maong modus. But kung nakaman, mga biktima, open sila mo adto sa itong buhatan para makatandak sa og investigation, no? O niya, kung tinuod na biktima sila, adto sila sa MOA para matabangan na mo sila o makatabang po sila sa MOA. Ang tanang ahensya sa gobyerno adunay gigahin nga pondo alang sa ilang training, seminar ug uban pang aktibidad nga dunay kalambigitan sa ilang ahensya ug wala ni bisan kinsa nga pwede mo representar kanila, gawas lang kung dunay koordinasyon sa ubang ahensya sa gobyerno. Tungod sa panghitabo, nanawagan ang LTO Region 12 sa publiko nga dunay katuyuan sa LTO nga mobisita lang sa ilang buhatan. Ug labaw sa tanan, ilhon pag-ayo ang tawo o grupo nga moduol una pa man mohatag og kwarta ug mopirma og mga papeles aron dili kita mailad. Regional Yaman Newsline Philippines, Province of South Cotabato. Stay safe.